Mayong adlaw nga Sabado, mga higala. Ani sab ang atong bagong episode sa Maayong Balita sa Central Visayas. National Women's Month gisaulog sa provincial government sa Siquijor. Provincial nga kagamhanan sa Siquijor, maabti kong mipahinungod og kalingawan alang sa mga kababayin ang Siquijor nun sa mismong adlaw sa mga babaye kon International Women's Day kaniadtong Marso 8 nga adunay temang We for Gender Equality and Inclusive Society. Kisugdan ang kabibo pinaagi sa motorcade o gisundan sa Santos nga misa. Nagsubay usab sa iyang kaagi isip inahan ug nagpadangat sa iyang mensahe sa pagdayeg ug pagdasig ang First Lady sa Siquijor Police Provincial Office nga si Phoebe Lace Dingbawan. Ang bisitang mamumulong ngadto sa mga banggiitan, mamugnaon og ligong babaye sa Siquijor. Duga nga pasiugda nga gipahigayon sa dugukanan sa Kapitolyo ang makalingaw ug mabulokon nga sayaw, makatandog kasing-kasing nga mga balak, artistic nga pagpintal ug lami ang mga putahe nga giluto ug giandam sa mga talentado nga mga partisipante. Kining tanan gikahimutan pag-ayo sa mga nitambong. Ladies and gentlemen, celebration reminds us of the joy of being a woman, most especially the happiness of being a mother. Happy Women's Month to all Filipino women. Gipanguluhan ni Sangguniang Panlalawigan Committee Chair on Social Services Board Member Bral Dia D. Tumarong ang maong kalihukan. Gitambungan usab kini ni Vice Governor Mayling Quezon Brown. Sila nagbilin og makadasig ug makalipay nga mga mensahe sa mga Siquijornon. Alang sa Maayong Balita sa Siquijor, ako si Ninya Rose Oxo. Ang Katropa Danau City Federation gipasigarbo ang ilang mga kalampusan. Pagkahuman sa tulo ka tuig sugad kini gisugdan, dakong kalampusan na karon ang nakabot sa Katropa Federation sa Danau City, kini sigon sa daghang pamilya nga ilang natabangan, pinaagi sa mga programa ug assistance, ubos usab sa tabang nga gitunol sa local government. Ang kalalakin-an nga tinud-anay sa ilang responsibilidad ug obligasyon sa pamilya o Katropa, usa ka programa nga gipatuman sa Commission on Population sa pag-edukar sa mga kalalakin-an kabahin sa saktong pagdumala sa ilang pamilya. Ang Katropa Danau City Federation nagsugod ni adtong 2018 kung diin ang mga nagunang miyembro niini mao ang mga drug reformists ug mga repatriated OFW sa syudad. Kini namugna pinaagi sa mga trainings nga gipahigayon sa 10 ka mga barangay nga adunay 50 ka mga participants. Sa pagkakaron, anaa na sa 33 ka mga barangay sa Danau City ang malampuson nga naka-organize og mga Katropa chapters. Ang maong organisasyon gitanyagan og 2 million pesos isip startup fund gikan sa Danau City LGU kung diin kini gigamit sa pagpatuman sa livelihood programs sama sa hog raising ug meat processing nga labihang nakatabang sa panginabuhi sa mga miyembro niini. Ang among mga sakop nga diin nagkugigyod nga ilang gigamit ang puhunan nga gihatag sa ato sa gobyerno ngadto sa proyekto nga ilang giplano para sa ilang pamilya. Ilan ang nakita nga pwede ra nga anha ra sa ato sa barangay makita ra nato ang atong panginabuhi. Dako nga ikatabang labi na gyud ang magtinabangay ang pamilya, amahan, inahan ug mga anak. Tungod sa nakuha niining mga kalampusan sa pagpatuman sa mga programa ug pagpalambo sa kinabuhi sa pamilya ug sa tibuok komunidad, gikonsiderar karon sa Commission on Population ang Katropa Danau City Federation isip role model sa maong programa sa tibuok nasod. Local Governance Resource Center Advisory Council gimugna didto sa Bohol. Umot man ang Bohol ng benchmarking destination sa local government units tungod sa best practices sa mga programa ug proyekto. Buot sa DILG nga kini, paninduton pa pag-ayo. Laraw sa DILG, himuon ng formal ang usa ka tipiganan, diin kining mga best practices sa mga ahensya ug LGU sa Bohol, dali rang makitaan. Kini ang Local Government Resource Center, ang inambitan nga tubod sa kasayuran, nga sa una adto lang nimo makuha sa pipila ka ahensya. Kasayuran ug kasaligang data ang kinaon sa mga pundok ug individual nga ang tumong sa mga komunidad ug LGUs maghatag og gahom subay sa devolusyon.
Uban sa DILG, giaghat ang ubang government agency ug mga institutes nga may bansay sa knowledge management. Ipaambit ang mga natanugan nga mga maayong bansay aron makaykay kanunay. Gipadagan na sa DILG ang hangyo sa pagpakigkurambos sa mga ahensya nga may mga importanteng data alang sa LGU Capacity Development nga kampanya. Ug kun ang DILG Bohol Palaron ug sa Multisectoral Advisory Council Tagdon, magpirmahay na sa mga kasabutan aron ang mga nahisgutang kahinguhaan masugdan. Ug kay mahimong dinhi sa Bohol kini unang mapabarog, may mas daghan pang rason nga ang mga LGUs sa mga maayong programa sa Bohol sila manggiilog. Gikan diri sa DILG Bohol Provincial Office alang sa Maayong Balita Central Visayas, kini si Ray Anthony Chu, PIA Bohol. Ug alang sa atong uwahing maayong balita, ihatod kini ni Roy Anthony Lumutan sa Negros Oriental. Nunot sa pagsaulog sa National Women's Month, ang kagamhanan sa Negros Oriental gibida ang mga nahimong kalampusan alang sa kaayuhan sa mga kababayen-an. Usa niini ang paggama sa Gender and Development Resource and Coordinating Council na maoy nagdumala sa budget ug mga programa sa women's welfare ug gender equality. Subay niini adunay pondong gilain alang sa livelihood programs alang sa mga kababayen-an. Ang nagahinan og dako nga budget mao kining welfare, kaayuhan sa mga kababayen-an ug mga marginalized sectors. Naabot na og 33.8 million to address the issues of women economic marginalization. Naasab scholarship programs ang kagamhanan alang sa midwifery, nursing, medicine ug agriculture. Naglain sab og pondo ang kagamhanan alang sa paggama og mga dalan ug water systems para maserbisyohan ang mga kababayen-an na tuwa sa kabukiran. Aduna sab gipahigayong Garbo Awards matag tuig na nanghatag og pag-ila sa voluntary work sa mga kababayen-an sa ilang komunidad. Dako ang pasalamat ni kolumna sa anhing Gobernador Roel Digamo na nihatag og suporta alang sa kalambuan sa kababayen-an sa probinsya. As such, he was a staunch advocate of gender equality and women empowerment. Alang sa maayong balita sa Negros Oriental, ako si Ray Anthony Lamotan. Nalingaw ra ba mo sa atong episode today? Aduna ba mo'y nakatunan ni ini? Comment below sa istorya na inyong naganahan. Kung mag-uban na punta, alang sa maayong balita, sunod simana. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang musunod. Ako si Rob Cabardo. Kung mag-uban na punta, sunod simana.